Anyang laki din! Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong nga agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kuma ti panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman akno kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat jay igid ti karayan. Wan, kap! Areglado! Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo kade. Ha? Kwa kapitan. Ijay ilay. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ilay. Anya? Pasensya kayon at talaga. Umay kaming tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaruno apa nagmumula. Uwan kapitan, umay kaminto. Nulakot saan kaminto abisi. Kaya niya ti may bagajila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan ijaigit ti karayan inton bigat. Anya, kaya niya iti baga. Masadutak lakit din no kasi jay ti maaramid. Imbagak nga da trabaho ta ijaili. Nasayata kas na timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may sa, tirumbon kong maagmulay ijay. Dagi jay sidag ti babalay da ijay karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da ija kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. No, kas pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga rod. Bayan talat ta idan ah. Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay ket mapantayin ton bigat bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Amang ano adda may bagada. Wan lakay. Mapantanang. Asino nga ti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay alakay. Bayanihan nga raw. Ay ket nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Hun gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti jak amula kay. Ngam ti amaw, gat napanmot ni Kapitan Ijabalay da. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampiang. Apay damal yung kanton niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danda ni makapungtutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngem no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Ay, makabanog ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noin may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ta nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udagi kitap tao. Nakasagsadot damot ngamin. Hoy Tonya, Naa? Apay ayanana. Anya ti parikot yo.
Unay ka na talaga to niya. Adda kalagayam dito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambanog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawa. Adda trabaho yo, ije ile. Ada mo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtakainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No pinilusubula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa iti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo matanday tapan nagnam gapo iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano ko mga umay kamay. Kaya wamit titang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano ngayon. Ngawan tang damay. Ha? Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Yung ti mapanagmula iti kawayan. Nga uray nakapudpurot ti panawain. Ahaw? Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ije karayan amarigregatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umay agparang-parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan ka nung arod. Isutimbaga ti asawak. Ay na imbes ajak kayat ti agungay. Yung pagpungpungtuten dakmet nga main. Ala, bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila? Nagila ko iti rabaw. Hun, umapalak nga road lakay. Na, anya kumangay ba't ya palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta kaday. Kaya no kaya maw. Mapana mo mangalay ti rabaw. Ang imong sikat ya gilakaw. Katun alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga rod agbiro ka na iti rabong. Ay na, nagdadakkel arabong sika. Alaga kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Ay, nakadua ka. Ay, nagawi da ka. Ay na, sana kagbidot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimal yung itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ijay karayan. Alangan kit di mat abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din tinatura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana dayjay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair mat kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek nakakla nga pudno dayta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin di rabaw. Wan lakay. Amomot analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama. Ingka manen mangala iti rabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay gawa na. Di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta. Adda agumagata ka mapan iti karayan. Anya. Wan. Ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong dayjay ah. Adda imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan ya. Ha! Pudnon sakit iti indanon niyan dong kanyak iti kalman ah. Sigurado ama pandayjay ijay karayan. Anya? Ha! Sana mabalinda ito'y amapaspasamak.
Nan, tasurutek man day ja lalaki. Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bagay, isu ti rakid ko ije pon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwen ta ni Malyong ije karayan. Wen kapitan, ngam mabit lang. Apay nga day tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ije pon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gainton bigat. Anya, tapno agnakam da ja tao. No pa nagmumula, awan da. Hangam no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay ang... Ay na, nagdakil na talaga. Nagdakil arabaw. Ay na, tas lalo puti bakit na lumag. Sigurahan, nadakil man ti mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat at talaga. Kasla dun tinaalam ah. Ha? Kapitan, paparian daw. Andong, umaikan. Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wen kapitan, nagawan met tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan met mula makawayan. Kapitan, ay pakawanan na ko ma. Saan na maulit pa ay? Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y pon ti kawayan. Iti kasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayan daan masusan anak ko. Ha? Ay, tatang. Inaklangan nagtrabaho ijay. Ay, ang mga titimat no saan ka ngagbayag ijay. Ni tatang mat. Nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tila ko na. Iso masigurado ka may liwliwag ko tirik na ijay. Anya. Ay, unay mangaminin da ijay aborsyo. No apay mangamin ang naaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay ka man ako nakon. Unay ang balibaliktad tinubog. Lalaki ka na ta. Isungag pakalalaki ka gayday. Tapapay ti ayatem saan kanya pa na malalaki. Ni tatang mat. Makadadali ti panag-imot. Anya. Ay, basta. Mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tatang. Ay, ala. Antakin ka na ita. Anta ka pa tanitos to kaitan. Ang banta, nagitinasaya at kansaan. Ay, tatang. Ay, ngam na mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kan tumanan, dyan, tigwa po ang banaw. Ay, pakin-inlabap tumanan. Ay, salbag. Abagan do maikawa ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko maanti. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang ang kanyak anti. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi akon anti. Tapno man mailiwliwag ko tirik na. Anya, kayat mo asawan, aging gaita, nasakit pa lang tinakam mo, iti dayja aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka. Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko, anti. Nasakit na talaga. I don't know how to explain it, anti. Ay, naapaw. Iso akayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, maluloko.
Unay kan kanakan, apay ngamin aya saan ka nga agpakalalaki, tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam a lalaki. Manumatin adaras nga inaramid ko dahita anti. Ng babae talaga tiriknak. Ay, tsak amo kan kalo siya. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O anya, agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa, ewan, agbayad ako. Ay, Ha? nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adta kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangan manong. May sa kilong asukar, kan kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag. Tay sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinakan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na ti Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka ngamin. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo latan iti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo dayta kape kan asukar ko ta innakon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas dao, manday talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw man nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man. Madlaw ko ata sigod matasaan ka kasta. Anya, no napanak gimatang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkaro nga da may bagam. Anya? Numat kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlataman. Anya laki din. Sumanao, yung kakit di kabili ta ginatang mong asukar iti garapuntan eh. Itayak pa yung agur oray, makakapi akon. Wan bossing, mabait lang. Ay, sabag. Nagpintas ka talaga pare. Naidumduma ti kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh? Inton kwan, mamuan di ba mo rita? Jak lamon pare. Si kakit di mat pare. Pangasimatan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa lang iti sa bali a babae, pare. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di pare. Siya man gidi ti mamam king na. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Aho, sana nasayat nga angaw tayo ta pare. Mangsarak ka iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo jay pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki din pare. Oh, anya da gitar aramay itang tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko sa day ta. Umadanin man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man da ito itaosaran minto kada pare Orlando ang mapan agkamali di karayan. Kadwa na. Barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Ngam, apay sumurot ka kade. Ha? Ay saanan? Ay nakapudpudot. Dito kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti planong. Awisik ni Lucia, edi papalan minto. Adda ka di bagbagam? Ay kwa. Awan, kuryata. Ala, yung kakat agkapin. Ha? Si ka man eh? Aywan Lucia, siyak manan. Anya nga ti katanga. Kwa, awan ka tangak Lucia. No ayos la kumaking ka.
Awisan ka inton Holy Week. Ha? Sa dino? Ije karayan Alangan mat. Are you sure? Wanlo siya. Di ka madanagan. Sakti makaamuking ka kung nagtuman. Kasi tinakunaking ka iti tiyat. Muna ka ni Auntie Susan. Kaputa ka na yun kaagumatang ditoy. Iso na laang, tasaan ka pa na ibagbagaking kuana, asi katika chat ko. Oray saan mo nga ibagaking kuha na lo siya. Basta, agtyatak tuking ka no sa dino ti pagsarakan tayo, numapan tayo agkamali di karayan. Ay, kaya't ko dayta. Panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga tayo di Alucia, pare. Aywan pare. Ay na. Intortured ko man tinapan nangawis king kuha di grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo asawin, kadwa tayo intun bigat na mapanay di karayan, pare. Aywan pare. Kadwa tayo man na mapan. Panagkunakat nalaing tayo diyang nagkamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo. Jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami mat anagkasal. Isinak no bilang kaagayat mo't nilusya kanya. Anya? Ay unay dayta na panagpampanunot mong pare. Talaga sa bali ni Lucia pare. Saan na may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, jak amuking ka pare. Basta intun bigat. Agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan manong tagbat. Siyak matintiin mo na Barta. Ayos lang Lucia. Sigakit di man. Hala, mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando apagidaan ti mabartag. Ha? Ay, wala agpaiso niya. Hala, umay kanta alalayan ka. Hay, anya tayo talo siya. Api akas na, wala ito pa nakaitot mo. Aksidente at anak kambal ko tayo ta. Dagdag ka. Kasla, dagdag pa yung ti mamagpakit. What? Bakla ka? Apay, saan mo ayaman lang? Tagba. Okay, ti sa papkinte. Kung nakalaki, tindo papaay ka. Una yan. Naimbagla ti tanakambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Dapat babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nagaway. Makamo ka. Paklawan ka. Tulong ka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Ada ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may sa kamutin lo siya. Ay, awanan ba inay tagbat? Nakababay lagi, di ka lagi tinakangiti pukaw na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sa wan. Awan day jay. Ala, umuna kay kidin nga agawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga ro din Lucia. Si Kanton di makamong agawid, di yandan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa, tapno mausawan ka. Ay, uwan. Siyak di makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya? Ang mga nonya pa iti maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay may Tasaan ka makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasama kiti kalma na di karayan. Tapi manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. Ada napasama ka sa anming amaw kada kiti kakadwata. When may sa nakababain laki di ka ni Lucia. Sikatin na nga wiskin ko di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Iso na lang Taan niya pare. Kuha, edi ngamin kunak nga alalayak ko ma.
Tapno agenda tanabartag nga rudan. Ay na, gisama na. Nakamal ko tiloko. Anya? Kaya't mo asawan, bakla ni Lucia, pare? Wan pare, po ay nakamal ko nga ron kat salpag. Dakdak sa paingumtikwak. Anya? At dahil imbis nga minamapantayo agkamal iti lamais, sa bali mo tingka kamkamalin. Diyan mo baidlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikastaw na pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayam ni Lucia. Ay hapo ay sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakamal ko. Lalaki. Oh, apya saan ka matagtagari tagbat? Awan bakit? Oho, di ko namkit de. Pampanunutan da dya Alusya. Kasta unay apa nakakigtot mo, hindi na amam abakla? Anya, nangamom mo't ititay tama. Saanin na napatag no asino tinakaiba ka kanyak, salbag ka? Anya, Agasam man takas la proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo, timawagbagi na. Imbes alam mo ti mapanyo kamalan, sa baligayam ah. bakit? Saan kumamat akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay, apo, bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon. Awanan ka itibain alalaki ka. Ala, usto kumamatan bakit? Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapno lang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no bakla, no saan? Usto nga rodan, bakit? Ikarik, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam. Ta saan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka. Agasam man ta ibagampay nga isinanak no bilang lang ta agayat matkan ka. Sana bali ba, kunan ta saan tamot nagkasar. Agasam? Matagbat ka tagbat ko naktumal. Sana siyak ti kaskastam ha? Paglaingam at talaga ti agkamal, iso atila makamkamal mo! Ay, itaman pa yakas tatilang ang paray. Siguro, pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di naklang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Haday ta. Tunak tumay. Ibagbaga kiligin nga, pimay sulang araw, paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, lalaki din pare. Pag nakmam na ita, paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, nung nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pagkaayat mo siguro niya, paray. Ay, pare, saan naman adagita ti bagpagam? Ha? Ang mga no, adaman dita igadan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan, kaya po narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arot king kwa na. Mabuting kamagayam. Oh. Mabuti nga ka talaga pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Aday ta, iso manipo dita paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Nyalaki din paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Kasanong mga mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amomotan ti damag kaloy, nagbait nga agwaras, apo? Kakano ta kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo, basta nadamag ko, a plano dati mangirwar iti motor. Anyalaki din.
Nadamag dan sa nga plano tati mangirwar kay. Mangirwar damot tay. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung bigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isuda. Ang mga no panunutan damanan nga imapalta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wan ngam amo mo ti ugali dagi nga agasawa, manang ipapandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapana kaya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na, inukas na. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang, nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si Kaswinda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang laeng oh. Ay kauna. Pagluganak to mo nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki day. Ay. Ay, kamaudyanan na, kat nairwarta mo't lang ti motor talakay. Ay, kawin na ba kahit? Nagmayat, nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan, aging kaadda ti agayab ti pakitangdanan, tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Hmm. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. May salang Ngumingatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sapay helmet. Tapno sa gaysata, bakay. Ay, huwag nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawin na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa aday sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Huwag ni paapal ka oh. Naman mo sinanag iti karo ba? Ipakamong adan motor ta, Rosay. Hindi laki din. Apo, nagmayat matanda ita motor mo pare Barbaro Ay, iwan na paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngay nga inwar mo na ita Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay oh. Hulugan na ita pare. Ikaki di mo, pa niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikardaw oh. Kas da ito oh. Kas. Agas man. Sana all ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no, mangirwar kayo, magkaniba ka mau. Nadamag ni di na minsan nga aldawa plano yung magkaroon, ti mangirwar kay. Ay, kung mga rod pare, adumat nga minti, naggastusan mi, di na panalawas. Iso nga aguray pay, naimbag ka na kayo tala ikas nyo pa yung gayam. Ayun na, apay, pangalaw, tor. Anya? Malapanawang ka pa yung arop paray. Naman niya laot, sakto man nagpadayan. Nakipakamoy ti tattao, nga adan motor may, oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadidahita ka, Lucy? Ha? Ay, wan magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko, naka-helmet. Ket, awan mo't awit mo ang motor? Inusar nga minilakay ko ti motor, may tada na patag-anapanan na. Ha? Ada na patag-anapanan na, ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo. Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayahat nga ron. Nukas ti motor yu sa nahulugan. Lugan niya bagbagamot. Kasdaya niya. Ha?
Malain na kon, saan ka gumatang? Di magasak lang, takait ko nga ipakita kin ipakaam mo nga da motor kon helmet men. Ay, lalaki din. Amom lakay, ado ti kaaruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunamar, Roseng? Rimo arak namin itay, ay kat hinusar ko at helmet ko nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na, kasta unay pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Ang mga manusanda ka nakita, dagiti daddo makaruba. Ay won, adulat ta, ti sana nakakita kanyak, iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na, agpadaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Ano ko mati nakababay? Nasaya at kit di ata maamuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi, Tapno sanda panunutin, adjust ta. Ay wana, no ti panagkunada, kat iso da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay, nagbidot da kunak tumat, salbag. Dasaya at tanagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din na patag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, won gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Adot yung makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Won, umay kami kinilakay ko. Nasaya at nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inakman ita istor ni bakla. Inakmat awisan. Ay won anana, bareng nakalukat pay. Ay na, nakaragrag sakak lakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na, kasangay na gayam nga agpaiso inton bigat. Ay, unan niya. Kaya imbaga nakatiging ka mapanta. Won, iso agundawayan ta inton bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam, datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakay? Nung bakay? Mabilaing. Panag ko na ka natsyanan ti motor. Ha? Natyan ang ibagbagaman. Awang gasolina na, Anya? Kasanutan nga ron ang makapan ijay birthday ni bakat mo na awan gasolina na. Amumutin makinimin ti gasolina ita, Aga-asam man tadanda ni 150 ti may sa litraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin saan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay, kag-helmet talata, Iduron talata naging kaya balay da baka muna ti motor. Sana balit pa sa alog, may. Iso ka santa marigatan, Anya? Usarin talata nagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuan da nga da motor ta. Inya laki din, para magtaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, Rosing. Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Rikol na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Oh, kita ang manilakay mo, ala ba ni Jay ayan, ti kukumpari na. Ay, naka-helmet lang dati loko. Mabalin naman nga ikatan. Apo, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motor yo. Una yan, sapay ko mga road ta saan dan to aguyudan dayta ipampanakil yo motor yo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing. Apo, si kakit dimot pare kaloy. Itay tayo peng agsasat ngam. Di ka man na ikikatanday ta helmet mo. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Anyagat na makisasat ka nakahilmitay.
Apa, Kaya't ko nga ron, may. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutin nyo pa ikit din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. uman. Nakamilang ang mamirmiraw ti siya na bakagata. Ay, lalaki day. Iso ang mabalin mo, ngay katay na helmet mo man. Nyalaki din, tata. Kaya't ko nga ron nga amin na tao nga may umatinda rin ti kasangan ni nana mo, makita ng addan motor. Apay, just, ayak! Ha? Alaman latan, kastam nga rin ng pangasim. Tano matulog kayo kinibagat mo. Kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat naka-helmet kay lata. Ha, anyalaki din. Naidumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka da kamay. Nyalaki mo dagito yan. Ay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Doang bukla ko ma, akas di ti aramidon na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga rin nana. Nakababain da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damot aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya, Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? ha, ay kasta ka day, kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Ay, apaw, talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay barang ano, agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyudan iti kabita na panawan. Hay, salbang. Oh, itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga bakay? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siyak matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siyak matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinar-aramid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang ang amuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga nukuyudin da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismoso ano bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa tix ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa ng sungbat iti awag na kay umay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay ngo. Anenenene, bigbigata na kami suod ka arazi. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas mi tay ti motor yo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro saan kayo nakabaybay di manuabulan na niya. Iso, ginuyod dan. Hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan. Halangan kidimad nga uray awalan di motor yo. Ket aghel helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Daytagay din. Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardengak? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat, tahulugan magkayam. Anya? Ay, medyo piling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang lalaki din.
Aray mo, Rosing! Ne, itaman pa ya pumanagnakang awan helmet mo, pari. Ha? Aywan gayam. Sigon ka nagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam. Nyalaki di mo pare. Kas kalamangin insulto, iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat, apa naging surto? Kat podnomat, pari. Problemado lang aro din di tao, kas tapay lang, tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ta ginuyod dan timotoryo, ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakasday jay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Uneng? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag, kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa baling sa mo, tinturong ti saritaan ta paray. Sa balit iturog na nga. Ay, ibagbaga akon, pare kaloy Awan ti tao ng agbaligi, iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang, ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan matgami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nagtuok ti aguray dito auditorium. Apay aya, mabisin ka manan. Nagmerienda ka itayan. Saan ko akabailan ti kasto yung agururay? Napanak la ko man nagpasada. Ay nadandanin malpas ti programa. Ag-retire lang aro dun. At dapay la programa mo takastoy. Siyempre Agasam nga data 40 years anang isuro ni mama dito nga eskwelaan. Manungay ti awatin ni mama nga ag-retire. Kwartalaang matyadda di tapanunot mo. Kunam matila no saan ka nga interesado mo. Ay na, saan mo nga agawon ni mama Ijay balay nga agyan. Makitam na ita nga kinaagom mo. Anyalaang mat nga ijay paggigyanan niyo. Boarding house. Saan akayat ni mama no awan aircon na? Basta, ibingayan na kiti kwarta ang maawat ni mama. Saan mo atagi ko namin? Ay, ma'am! Congrats! Oh, manang los. Agyaman nagtaymay ka. Ay, grabay. Nagadaw tinagsangay. Talaga the best ka, teacher. Ay, mamiss ko tagisuro. Agam sabalin tibiyag ko ita. Enjoy yung matan tibiyag mo kas pensyonada. Agpasya-pasyar ka matan. Ma, agawit na yon. Ay, mabit lang. Kasarsaritak na ito'y best friend ko pensyonada padak. Ay, wan gayam. Awisan ka. Makimiyembro ka matan iti grupo mi asinyaw. Adda sumba kada Martes. Walking ijay parke. Numaminsan out of town. Mayat manday tama nang. Maagawit tayon. Mabisinan dagiti apo ko. Ay alag-langan ti cellphone number mo tawagan ka. O sige manang. Tapagsaritaan tanto ti may papanday ta organisasyon nyo ngay bagbagam. Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man langan, mama.
Nakarekreklamo ka si Karoni. At dapat nga ron papanak. Di ta kayo malangan. Agong unget samot ni ading mo. Ay nabayan yun, mama. Sige, umunag tayo di tabalay. Mangmangag kun ti panagsangsangit na giti apo ko yun. Apay ngagsangit da. Awan ka di ti mga awir kadakwada. Adda nila kay ko, ngam na ibusan ti gatas da. Ay, mami, kwartam man. Taibaon ko nila kay amapan gumatang iti gatas dagiti apo ko. Di ka pa'y lagi matang, mate. Rabi, ibaon mo pa'y lang na tao. Ingkakit din, saan kan nga agreklamo? Di kakit agyaman tanang ted ni mama iti igatang. Apay, umiyan ka di dito'y balay? Saan lang umyan? Agyan dito yun. Anya, ay dinakman raba ka nakasta. Isun ti agsilid dita silid na. Umakartan ijay bangir asilid. Anya, ay di kayat. Iso ti agirkon? Siyak ti ag-electric fan? Amom ka di, numano ti lambsam amaala ni mami iti retirement na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel mo't gayam. Kat siyempre, ha? 60,000 iti binulan ti maawat na pensyon na. Ayos sige. Dito'y nga ro din balay nga agyan. Naglaing ka nga agreklamo, kunamlan adda trabaho. Agpa-internet tayo nga ro din Tapno makapag-game sakmutan. Dayta ti paglaingam. Nubayadan na amin na kuryente kas kadadanom, kan iso ti aggatang itimakan. Ay katayusan na bakit? Uray dito yan balay nga agyan, iti agnanayon. O anya mama, komportable ka kadimo laang dito'y silid mo? Silid ko, kunam. Katwan, itata-retire kan, dito'y kan balay nga agyan. O di mo pa'y kayat, aircon da ito'y pagturugam. Kano silid jumat nga agasawa da ito'y? Itadmin akan ka. Kasano jay balay tayo ngay? Ay namamaila ko yun. May mayat dito'y apagyanan nyo. Taadda kami kinilakay ko amang kadkadwang kada kayo. Ayan ni mama. Aday Jerwar, kasarsarita na jay bakit apada na apensyonada. Yan nakita tayo sa auditorium? Wan, aw-awisan na ni mama ang makimyembro ijay asosasyon da. Saan mo ngay palubos? Ibusendan to pa iti kwarta ni mama. Talaga saan? Adda ka di kan ka ti ATM ni mama? Tapay, an-anwam. Buludak lang mata. Imbag kan ka, taik-ikan na ka iti kwartam. Anya nga ikikan asasawam? Sige na, buludok kon. Uray 5,000 lang. An-anwam ti kwarta. Apayanas ka na maamuam. Isugal mo mo lang. Apay ti kunam jakam mo. Nagrigat ka na ya ka sarsarita. Awan kanyak jay ATM na. Addakan kwa na. Iso ti makakaam mo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayadan iti kuryente. Mano, ti bayadan? 3,000. Kan mangtad kamutan ay iti pag-grocery mi. Mano? Gatas dagiti apo ko yung. Bagas kan mausab dita kusina. Umanay mutin ajay 10,000. Kaano amaadaan iti trabaho nila kay mo? Ay, jak amoy ti day tao. Nagsadot mo't ngagbirok iti trabaho. Madlaw ko nga min ngagmalmalumot ngagi-games iti cellphone. Day tangamin ti asam na nga aramidan, mama. Alan mangted kan iti pagbayad iti kuryente, tamapan kami agbayadon. Narigat numaputdan tayo iti kuryente, mama. Ay, katwada. Kanjay pag-grocery mi pa yan, Ay, wan kayam. May samot ni ading mo aroni itay. Ay na, mama. Umay na kayo na dawatan iti kwarta dayjay. Di mo kadiik-ikan ta nagsadot. Nagasampay nga agsugal.
Idulin mo day ta ATM mo, ta ang mga nulibasan ng alaan. Sikan sa mutan ti agaw-awer ka dagiti apukom. Ay, huwag nga roon manang. Ayan nga ini mamada. Aglablaba, ni matlakay na. Agkulkulong ijay silid. Nay, apay, agsakit. Ay, aggigames ijay cellphone na. Di na kayat ti paisturbo. Kasanungay ma-enjoy mo ti retirement mo no kasta. Agaw-awer ka mo iti apukom. Bakit? Anya day talutluto masidain. Dinengdeng da ito eh. Anya? Sino ay tagsida iti kasta? Da ito iti kayat ni Mama Asidaan. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam agumatang iti karne. Na, naglaing kang agreklamo. Sika kuman ati gumatang. Anya ti serbina nga agyan dito'y balay. Di aircon pa iti silid na. Iso tinagbayad iti kuryente. Kan gimatang iti gatas dagiti anak mo. Ay basta. Karne ti kayat ko asidaan. Ayan nga'y nilakay mo. Saan ka no amabisin, Mama? Wano, di na kayat da ito'y natang asidaan. Jakman amo iti day tataw. Iti lasod ti makalawas a panagyan ko dito'y balayo. Ado dagiti na obserbarak kada kayo nga agasawa. Anya day taanadlaw mo, Mama? Ti kinasadot day taasawam. Uwan nga ron. Day tamat ti problema kan kwa na. Siya kami nan, tinagbaybayad ka na kiti kasapulan nyo. Diyak mat agririri. Agam ad-addan samot anagbalin asadot day taasawam. Pasensya kan, Mama. Ibaon mo ngagtrabaho nila kay mo. Saan amabalin ngagnanayo na kasta? Padasak nga ibaga, Mama. Ay, kayat konti agsubli ijay balay. Anya? Kayat mo ngagmaymay sa kay ijay? Asino nga'y timang kita kan ka? Amukmat kat akwartak laang ti kayat yo. Mama, saan kamat nga agsaw iti kasta? Impay ko ti amin nga oras kan panawan ko idi kapigpig sa akpay. Iso nga ita. Kayat kuman ba taragragsakan ti biyag ko? Mama. O sarak jay pension ko iti panagpasyar ko. Katangak ti kayat ko akanan. Maawatak, Mama. Di kay madanagan. Saan kayo abaybayan? Ngam kayat kumit nga enjoyan ti biyag ko kas may sa apensyonada. Hoy, tumakder ka man dita. Taabay. Inka agaw-awir. Ni mamangay. Agawi din ijebalay. Anya? Abay. Inong tam? Saan? Ngam na amuan na asadot ka. Amang nam na makalatan iti kwarta na. Agbiro ka ngamin ay iti trabahom, tabyagan na kami mo't a pamilyam. Ayan ni Mama. Dumawatak man mo iti kwarta. Awan dito'y balay ni Mama. Ilimang mo manan ako nakon. Panggasolina lang. Nagawi din ni Mama. Pudno? Sus, di nak man lang sutan. Manungay tinadawat mo akwarta kan ko na. Balatuan nak mo ta. Agyaman na ka, dito'y merienda ngayon sa ganam. Anya nga ay, agmiyembro ka din iti asosasyon may. Waan manang, nakapagdesisyon ako. Nadlaw ko nga main, akas lasan da ka palubusan dagiti anak mo, makimiyembro iti asosasyon. Iso da ka day tagdesisyon para kan ka.
Ay, saan manang? Jak ipalubos nga iso dati ang desisyon para kanyak. Takabaalak pa'y matday ta nga arabitan. Iso matday ta ti kunak. Ada mo tricycle la si Mardeng di tasangwanan ti balay mo. Jay buridak ko na ito, ni Ronnie. Umay na kan sa bisitan. Di ko na, umay na kit di dawatan ay di kwarta. Ay, syaklat tamot ti amuda atarayan no maibusan day ti kwarta. Una yun dagiti anak ko. Sige manang, mabiit lang tamapan ko man kasarita. Ma, kwarta man. Awan pang gasolinak. Jak makapasada. Siya kalagarudan ti gimatang iti ipaspasada matricycle. Aging kakadita, siya pa iti makaamuamang tad iti paggasolinam. Itala ang mata dumawatakan ka. Ni Manang. Namin ano nga inik kami ti kwarta? Husto daytan akadadawat yu kanyak. Saan kayo nga ikan nga agkapsat? Aging gaajak makita ti panagpursigiyo. Saanak abang ko? Kan saanak apara pundo iti kinasadot mo? Unay mo't ni Mamanaya. 40 atawan ang nagsakripisyo para kada kayo nga anak ko. Imbes asyak ti suportaran nyo, siyak pa'y laang matidawatan nyo. Mapanak man langan. No ka ba alam ti agsugal? Ka ba alam mo ti agbirok iti trabaho? Apay, di mo ka din napanunot. Akabayatan ti panagis-istambay kan panakisugsugal mo. Adumat ti rekrik na nga iso ti paggastusak. Iso ngagbirok kay ti trabahom. Tasan ka nga ikan uray sentimo. Nagrigat mo tagbiro kiti trabaho bakit? Apa yan narigat? Ada angam karpintero matlaang. Ay katison Agpili ka pa'y laang mo. Nadagsan day ta trabaho. Awanen ti gatas dagiti anak mo. Ken awanen ti kanen tayo no saan ka agtrabaho. Kasano tayo ngay? Agaplay kan uray kargador. Ni ading Ronnie mo day tagbusbusin Mapanak aglogan iti tricycle na. Talibre no ituludnak ijay palingke. Agyaman na ka? Anyang agyaman? Di pasahem ngay. Di nak ilibre? Abay ko mga ilibre ka. Agpasahe ka, takasapulak ti kwarta. Kunak man no inikan na ka ni mama iti kwartam. Sanak kanon ngay kan, aging gaajak maipakita porsigido ak ngagtrabaho. Agpadpadatan Sabagay. Pudno mo't ti kinunan ni mama. Nakadependara kan kwa na itinabayag panawin. Nakababain. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John F. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.